Ngayong hapon, mga igsuon. Dindot kay kong background no, temple. Um, spiritual siya kayo. Kabati o kalinaw, hilom. Ya, nindot nga pagbati. Ako mohatag og mensahe kani akong ipahigayon ngadto sa mga membro sa simbahan ni Hesukristo, sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Akong mensahe is may tungod sa pamilya. Nga ang pamilya composed of mama, imong papa, mga anak, may suon. So pinaagyan na malipayon sila isip usa ka pamilya nagpuyo sa usa ka panimalay. Ang pamilya mga igsuon mulangtod hangtod sa kahangturan. Mao nga ang pamilya hatagan nato og dako nga pagtagad. Pinaagi sa amahan o inahan ilahang pag-aamumahon, ilahang mga anak. Kung ang nakanindot nini kung ila silang pagatudluan sa ebanghelyo ni Hesukristo. Kaya ang ebanghelyo ni Hesukristo lamang ang makahatod kanila paingon. Kanato, makahatod kanatong paingon sa gingharian sa atong amahan sa langit. Ang mama ug ang papa maoy tabang sa ilahang mga anak aron musubay sa sakto nga dalan. Pagbuhat og matarong, pagbuhat og mga butang nga makalipay sa ubang tao. So, mao na siya mga igsuon. Akong mensahe may tungod sa pamilya. Pinaagi sa pamilya, mahimong malig-on ang usa ka komunidad. Kaya ang pamilya mao siya ang basic na foundation sa usa ka community. Kung ganahan ka nga imong community is malinawon, ang tanan nga mga maayong tao nagsugod diha sa usa ka panimalay. Pinaagi sa pagtabang sa usa ka pamilya, sa ilahang mama o papa. Kanalang may suon hang sunod na sad istorya ta sunod. Magisgod gyapon ko mahitungod sa pamilya. Goodbye, kita kits.